Hello, maayong adlaw sa tanan. This is Jupeta, ang vlogger ng Lanao del Norte. Karong araw na ito ay magluto mi og banana Q or diri sa Mindanao is gitawag siya og saging maruya. Please watch and subscribe to my YouTube channel. So mag-ready na tayo ha. Ayan, para sa kuan to, sa banana Q. Ayan. So, ano yan? Ato ating start mamaya. Ha? Wala. Ayan. Wala na pindong. So, kailangan pa ito ng oil. Ayan. Malambot na naman. Napakalambot. Sabi niya kanina, hilaw daw. Anong hilaw ito? Hilaw yan? Ano bang hilaw yan? Ano ba yan? Ibibenta namin. Dalawa. 5 lang. 5 pesos. So, murang-mura lang. Kasi yung, nakita yung saluyo sa likod nakin. Ano yan? Ako ang may tanim dyan. Init lagi kaayo ng mantika. Sus, Ginoo in town. Marimar. Ay. Minarik ba? Wala ka. Pila po si Rika lang. Oh, nakuha ng idibol. Nayabo. Sa si Rika, lahi mang topic ni Rika. At ito pa man siya sa laing kuan, spigno. Na. So ako mismo ang maglalako ng paninda mamaya. Ako ang magtitinda nito. So kailangan talagang painitin yung edibol. Yung kuan lang, kakuning ikuan lang. 1/4 lang sa daan, 1/4. Yung sa man nga sintral, mura man ng luto, napagod man ritsula. Dinani dyan mo pula, ma? Bilang di. Saging! Natik lagi siya ay. Ano na dyan na? First time dyan ako ani ron nga siya pagkalutuag marimar. Hoy, Ginoo ko marimar. Eh, dungaga pa rin siya central, no? Oh, ayan. Very good, very bad. Very good. Very good. Very good. Very good, tambod. Ayan. Very good. Very good. Ano ba yan? Lagyan natin ng konting tiyambot. Ano ba yan? Ay, Reka. Oh, ito, iring lang. Ano ba iring? Wala na. So, ayan. Malapit na siyang maluluto. So, kailangan talaga kayo maglagay ng dahon ng saging. Kumuha kayo ng dahon ng saging para maluluto na siya, diba? Ang saging bungol. Aray, bungol. Aray. Dito naman ako lang. Saging? Bungol dito. Ikasabot ba? Ganili ako gusto riyan. Dahon saging? Ayun, kung ano, tarong nga pa isto. Kana siya, oh. Nanay lang. Kayo. Ay, hindi naman na Huwag siya. po naman luto kayo. Bro naman siya turon nga Okay. style. Okay, Jun. Jatag kayo, hoy. Hindi naman, kabalo naman na ikay ko. Jatag mo, hoy. Oh, ayan! Nausik ang kuan. May sintra. Lapit na malapit na. So, bili na kayo, ha? Okay. Bili ka o hindi? Bere ka. Bili kayo o hindi? Nagapak ni Ron. Ayan. Malapit So, na. bibilihin. Aray, init.
Suwap kayo ay. Ere. Ring. So, ang init, diba, no? Maka. So, hapit na siya maluto. So, hauno na ni Namo ron. Taod-taod, hapit na siya maluto. Ayun. Second batch ni siya nga pagkahaon ganina. So, ayan. Sino ang kisay mamaligyan ni? Silang duhay. Ano man? Naglang tanis. Naglamang duha. Ano man ni? Wa man isigan na. Dili ra to. Aray. Abi na unas, bi. Dili ra to. Lali. Kanima? Wala pa ni ma? Pero oh. Ang baby nay. Oh, hapit na ni siya. Gawas naman sentral, oh. Ay, dili sa gludan. Ayun, saba lang. Manaoy. Gulong ga big jut na. Sorry na to. Karay-aray noon maayo. Hindi ka sa to. Ano manaoy? Lo. Oh, hapit na siya maluto. Tagsir ba no? Isa-isa ra ikuan lang. Kaya lisod kayo lang. Init kayo. Oh. Isa-isa pero palong. Pero ito si Kaon. Si Iro. Ang third pit. Ano kay mga bulyagon po kaayo mo, oy. Sino ko? Ibang ko ito tawo mo. Diyan na. So hapit na jud kainin siya kay gawas simpula naman siya. Wala pa oy. Kulang pa gamay. Tuma. Ang uban kining tapok ang asukar sa kuan, dili mo tapos sa kanang saging. Lahi ang gitapukan. Kami kuya. Ano man na? Tumay pa na. Tumay ka. Ganun ka man. Ha? Asa mo? Ganun. Ang uban kay humuka. Nagya pa mo siga eh. Nung at sa bawal na inyong saging. Natas. Kasabit na inyong Sukain saging ay ikuan. Uy, Lapi! agay, ginoo ko kainit. Payo. Oh, hapit na. Ito po. Ito na. Ito, ginuha naman ako, pet. Oh. Uy, ginoo ko. Dili man dahil lali magluto eh. Bakit na magwala kasi? Wala na yung luwag sa atin ka. Ay, na yung luwag. Kami na, uy. Isa. Di unas do. Hindi, yahay. So, hapit na din siya ay! Kasukain siga. Hapit na siya maluto. Si Mimi, ganyan mo po ano. Kuha na nyo ko na. Salad. Mahaon na ni ma? Ito na, mukhaon na tahaw. Tamis juga siya. Hay wala kay karburo din. Ang asukar is kung ang kilo. Kaayo siya ah.
kaayo. Mga kog naama. As init kayo. Oh, thank you so much. Daghan kayong salamat. God bless us all. God bless kanatong tanaw. Oh, ayan. Nangaon na sila ha. Lami, dili. Tibag pud mo, lami, dili. Ah, kusga, lami, dili. Ay, hinay kayo, uy. Lami, dili. Uy, naku, ay, nabung.